adriya pangayo og kamuhatagan, panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. Adunay sayop diha sa pag-ampo. Dili bot pasabot nga ga-pray ka sa Ginoo, gasangpit ka sa Ginoo is okay na, enough na siya, pero aduna di ay sayop nga dapat nato kini tan-awon kung unsa kining mga sayop diha sa atong mga pag-ampo. We want to help God answers our prayers. Bisaya pa, gusto nato tabangan ang Ginoo nga tubagon ang ato ang mga pag-ampo. Mo na una nga sayop nga ato ang ginahimo sa diha nga naga pangayo tagpakitabang sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. Human nato sugilon sa Ginoo ang ato ang mga prayer request nato. Ang ato dayon ginaisip nato, ginahimo nato is kadang wala nato gyud gisalig sa iyaha sa hingpit ang ato ang mga pag-ampo. Daghan sa atoan na mga naga-pray sa Ginoo, ang ato ang ginahimo is ato lang ginasugid sa Ginoo or ginasugilon sa Ginoo ang ato ang mga prayer request ni kinabuhi. Pero actually wala gid nato gisalig sa iyaha. Lahi nang gisugilon o lahi pod nang gisalig. Kay kung imuha siyang gisugilon, nagpahibalo lang ka. Pero kung imo ganing gisalig, gawas nga imong gisulti sa iya, misalig ka sa iyahang kakayahan. If the answer doesn't come as soon as we'd like, kung ato agay idong giampo, dugay tubagon sa Ginoo. Ang ato dayon na pagtuo sa Ginoo, mo'y nahinay pud siya og katayog. Mo'y nahinay pud siya og ka-wave. Then pagbutay og nagani ang atong faith sa Ginoo, atua dayon nga tabangan ang Ginoo nga i-fix ang situation nga favor sa ato ang gipangayo sa iya. Di ba? Inana ang ato ang kinaiya usahay ng mga Kristohanon. Nagapray ta sa Ginoo pero later on kita lang yapon ang nangita og pamaagi kung unsaon nato nga maangkon, unsaon nato nga makita ang ato ang gipangayo diha sa Ginoo. Ug mao kini ang mga mistake na ato ang ginahimo sa ato ang mga pag-ampo. Angay nato hibalon, angay nato sabton ug ato ang kini bitang pasalamatan ang Ginoo. Kung bation nimo nga mura bitaw kanang helpless na ka, kanang murag wala na kay mahimo sa imong kinabuhi. Kay kung wala na kay mahimo sa imong kinabuhi except sa pag-rely sa Ginoo, then ang Ginoo maghatag kanimo og wisdom aron mahibaluan gyud nimo kung unsa ang gitagana sa Ginoo nga mas makaayo para sa imuha. Pag medyo napakay kaduulan manggod pangitaan og solusyon sa imuhang giampo sa Ginoo, mo na hinungdan na dili kaayo nimo ipiyal sa Ginoo ang imuhang mga prayer request. I mean, dili kaayo nimo saligan ang tubag sa Ginoo. Matong yung ganina nga imuha lang gisugilon sa iya pero wala jud ka nagsalig sa iya. Pag feeling helpless na gani ka, manay nindot og makaayo para sa imuha. Dili na siya negatibo. Kay nganuman, mas muduol pagid ka sa iyaha, mas mo rely pagid ka sa iyaha. Kay wala namang jud kay lain kaduulan. Kay kung naa kay lain kaduulan, imuha gyud nasulayan og fix tubagon ang imuhang gipangayo diha sa Ginoo. Masukod ang ato ang mga pagtuo, ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo sa panahon na willing ka nga magpaabot sa tubag sa Ginoo ug dili gayud nimo pakialaman ang imuhang gisugilon o gisalig sa Ginoo. Diha makita kung unsa gid ka kamatinud-anon sa Ginoo. Kay kung ga-pray ka sa Ginoo, then later on hilabtan nimo ang imuhang gipangayo diha sa Ginoo, then posible kulang gyud ang imuhang pagsalig sa Ginoo or wala jud kay salig sa kakayahan sa Ginoo. Na kini timan our attempts to help him only result in confusion and compounded problems. Kung ato adang sulayan sa pagtabang ang Ginoo aron nga angkon nato ang ato ang gipangayo sa iyaha, mo resulta lang kini sa kalibog. Mo resulta lang ni dayon siya sa pagtubo, pag-increase doon sa mga problema tungod kay
wala man nimo gisalig gyud insakto diha sa Ginoo. Second, we focus on our requests rather than on God. Sometimes sa atong kinabuhi, ang atuang lalom na pagpakabana diha sa mga isyu na atuang gisugilon diha sa Ginoo, gidala diha sa tubangan sa Ginoo, maoy kanabitang natagaan nato og pagtagad sa kinabuhi ug dawat-an tag kanang pananawon o pananaw pagsalig diha sa Ginoo. Natagaan nimo og lalom na pagpakabana ang imuhang prayer request kaysa natagaan nimo og lalom na pagpakabana ang Ginoo nga mao'y imuhang gisaligan sa imuhang gipangayo. Sin mabantayan gyud nato na labi na kun ang atoang focus atong unahuna is diha sa needs nato rather than diha sa nagahatag dinhi, which is ang Ginoo. Wala kay lain nga buhaton sa imong kinabuhi kung bisa pag wala pa na gitubag sa Ginoo, wala pa nimo naangkon ang mao nga gipangayo nimo sa Ginoo. Kinahanglan tagaan na nimo pasidungog ang Ginoo sa imong kinabuhi. Di lang kay siya mao sentro sa imong unahuna, sa imong kinabuhi mismo. Di lang ang iyahang karakter, ang iyahang mga saad, na kaya na tubagon ang imuhang gipangayo sa iyaha. Samtang gapaabot ka, ayaw gyud pod og hunong og kanabitang pasidungog sa iyaha. Ayaw og hunong sa paghimaya sa iyaha, ayaw og hunong sa pagsalig sa iyaha. Ikatulo, we pray without the word of God. Ato ang sabton na kung mag-pray ganita sa Ginoo, dapat kanang nahibalo pud ta sa iyaha nga pulong. Kay nga naman, kung kulang ang imong knowledge sa pulong sa Ginoo, that's the time or that's the reason nga medyo mo-wave ang imuha nga faith sa Ginoo. Medyo ka lalom or dili inana kayo kahugot ang imuha nga faith sa Ginoo tungod kay kulang maka knowledge sa pulong niya. Na kung nagabasa ka sa pulong sa Ginoo, kung nakabasa ka og kanang ginatawag nato na trust in the Lord, o kaya mayroon ta nga cast all your anxiety on me, or kanang ginatawag I will never leave you nor forsake you. Kung imuha ng mga nabasahan ug uban pa ng mga bersikulo sa Biblia, isa na siya nga motabang aron mas muhugot ang imuhang faith sa Ginoo sa ingon ni ana makapaabot ka sa kun unsa man ang imong gipangayo sa iya. Isa sa mga mistakes sa ato ang nahimo diha sa ato ang pag-ampo sa Ginoo is we pray without the word of God. Now ang John chapter 15 verse 7 nag-ingon, if you abide in me and my words abide in you, ask whatever you wish and it will be done for you. Kung ikaw magpabilin ka nako ug ang akong mga pulong magpabilin kanimo, pangayo bisan unsa kay ako kining ihatag diha kanimo. So kung gapray ta sa Ginoo, dapat rooted pud ta sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang hinungdan nga daghan ng mga Kristohanon, daghan ng mga tao ga-wave ang ilahang faith sa Ginoo. Naga-doubt sila sa promise sa Ginoo, naga-doubt sila sa power sa Ginoo, naga-doubt sila sa kakayahan sa Ginoo. It's because dili sila rooted sa pulong sa Ginoo. Kay kung rooted ka sa pulong sa Ginoo, na-build ka sa pulong sa Ginoo, masaligon jud ka nga bisag unsay mahitabo mutuman gyud ang Ginoo sa iyaha nga saad. Kini ra gyud ang ato ang timan-an. Kung naa may tawo nga nagsaad sa imuha or musaad sa imuhang iyahang tubag, iyahang tumanon ang iyang saad, wala na gilain kundi ang Ginoo ra gyud. Pinaka-importante na kung ga-pray ka sa Ginoo, gapangayo ka sa Ginoo, dapat rooted pud ka sa pulong sa Ginoo. Ingon pa, when Scripture fills our hearts and minds, our thoughts and prayer requests align with God's will. Our faith grows strong. Isa po di sa, dili lang kay makatabang aron makahulat ka, kundi aron mahibaluan po nimo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Dili but pasabot na ga-pray ka sa Ginoo, gapangayo ka sa Ginoo is mauto ang will sa Ginoo. Mauto ang imuhang will. Pero sa Ginoo, ambot lang kahakon maubay iyang will sa imo. Kung mahibaluan nimo ang will sa Ginoo ug mo align ang imuhang will diha sa will sa Ginoo, mo inline ang imong will diha sa will sa Ginoo, kinahanglan rooted ka sa Bible. Kaya aron madawat nimo
Kung moingon man ang Ginoo nga dili na mao ang ako ang plano sa imuha, dili na mao ang ako ang gusto bahitabo sa imo, at least dili ka sakitan. Usahay pag dili nato badawat ang will sa Ginoo sa tua, natay kinaiya nga atong supakon ang Ginoo. Gusto ko Lord na mo abroad ko. Na dili man will sa imuha. Pero kay naa man kay kinaiya nga masinupakon lagi sa Ginoo, labi na kun wala jud ka gabasa sa pulong sa Ginoo, dili ka rooted sa pulong sa Ginoo, mulakaw gyud ka. Ya kay dili man will sa Ginoo, sa imong tan-aw makaayo ka sa imuha. Dili gyud makaayo sa imuha. Basta dili ka di kabubuton sa Ginoo, dili gyud na makaayo para sa imuha. Labi na kun naa na kay Ginoo sa imong kinabuhi. That's why kinahanglan importante nga pun-on nato atong kasing-kasing hunahuna sa pulong sa Ginoo, kay aron ang atoang nga panghunahuna diha sa atoang prayer request nato mo align sa kabubuton sa Ginoo. Ya dili lang na mao kundi mutubo pagid ka spiritually. Mutubo pagid ka nga lig-on. Mutubo pagid ang imong pagtuo og mulig-on. Gawas nga masaligon ka sa promise sa Ginoo, makahulat ka sa saad sa Ginoo, mulig-on pagid ang imong faith diha sa Ginoo. Kay rooted ka sa pulong sa Ginoo, nakasabot ka sa pulong sa Ginoo. Dili ato i-disregard ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Dapat tagaan ginatong panahon pagpakabana ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ingon pa, but if we neglect God's word, there is no light to guide our path or to give us understanding and assurance. Unsay giingon sa Psalms 119 verse 105, unsay giingon? Na your word is a light of my path. Ang imuhang pulong maoy suga o kahayag, maoy suga sa akong mga tiil ug kahayag sa dalan na ako ang pagalaktan. So mao nay pinaka-importante nga gabasa ta sa pulong sa Ginoo kay aron dili ta mawala. Mura bag katong mga Israelites gikan sa ilahang pagkaulipon dito sa Ehipto, miadto sila ngadto sa promised land kay tabangan man sila sa Ginoo nga makagawas gikan sa pagkaulipon dito sa Ehipto. Never pagyud sila nakaadto sa promised land. Wala sila ideya kung asa dapit ng promised land. Pero sa gihimo sa Ginoo, naay kalayo nga gihimo ang Ginoo. Ug kana nga kalayo mao na ang mugiya sa ilaha sa panahon sa kagabhion kay aron dili sila mawala. Kung asa mo adto tong kahayag katong kalayo, mao to ang ilaha nga sundon, mao to'y mahimong giya nila. Sa adlaw lahi pod katong gabon or katong tawag dato na panganod na mao po'y mugiya sa ilaha aron dili pod sila mawala. So importante gyud na ato ang tun-an ang pulong sa Ginoo kay ingon pa ni Salmista David, mao ni ang kahayag sa ato ang tiil ug suga sa dalan na ato ang pagalaktan. Kay aron dili ta mawala bitaw sa direction sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon pa, together prayer and the word of God should be priority. Dili tong imuhang concerns kundi tagaan gid natong prioridad ang pag-ampo, pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kay importante gini siya. Mao ni ang nahimong rason nga lig-on si Joshua, nahimo siyang nagmadaugon ug nakasulod sa promised land tungod kay he meditate the word of God day and night. He meditate the law day and night. That's why nahimo siyang lig-on ug kusgan. Now, as we open the word, we find guidance regarding how to pray. Samtang gabasa ka sa pulong sa Ginoo, madiskubrihan nimo ang giya sa Ginoo kung unsaon sa pag-ampo, pagpangayo. Nakanang bation nimo nga maupod ni ang will sa Ginoo sa imuha. Now, samtang gapray ta sa Ginoo, gapray ka sa Ginoo, then ang imuha usab na panabot bahin sa pulong sa Ginoo, gatubo usab. Wanang dapat pag-uban gid ning duha kay aron dili lagi ka mawala sa direction sa Ginoo.